Pwede ta makastorya ka ba sa imong relasyon? Wala ko'y uyab. Walay uyab ni since Wala. Grinder. so daw grinder og pamulong og uyab di pod. Dili. Sa karon nga mga panahon na especially nga mo college na mo. Unsa ka importante ang pagpanguyab? Tsada siya kay dili man continuous among time sa college. So mangita mi og lugar ba like i-fill in among time kay for example for 8 to 9 among klase then barin pag 4 to 5 busy di commute. So nangita ni siya og uyab nga na ay motor. Oh, requirement sa usa ka uyab. Usa na sa mga dapat naa ng uyab may motor? Okay, laagan man mi. Okay, unsa imong ganahan sa usa ka? Unsa may imong ganahan di ay? Pod. Kaya sa imong ganahan. At least ma-confirm na to ba unsa ganahan? Focus sa academics and na siya goals in life. Mensahe na lang sa imong mga barkada. Unta makapasar mi, gov. Kung hatagan ka, chance nga manawagan kung gusto imong ganahan panawagan ug unsa imong ipanawagan. Unta gov na mi scholar. Mensahe na lang para niya. Congrats, Megs. Congrats para sa Claim it, manifest. ay, oo, kana mo ni tsakto. Hopefully, magdugay pa ta. Magdugay pa ang Friendship. pila di ka tuig ding friendship na ni? 6 years. Since Grade 7. grade 7. Wow. Oh, mensahe ninyo. Congrats, Megs. Kay buhi pa ka karon. Ayaw mo pa siya. Mensahe mo para nilang duwa. Thanks, Dai.